sakit kayo. Una-una sir nga, wala mi ato siyang papang nahitabo to sa iyaha. Wala magdahom ang inahan nga si Mary Grace Romagos nga mosangko sa disgrasya ang nagdula og naglingaw-lingaw lang unta niya nga 7 anyos nga anak nga si Marcos. Kauban ni Marcos niya tong higayuna ang duha pa ka mga bata nga sila Paul Jan Pastera, 10 anyos ug Paula Rian Suwan, 10 anyos. Dihang kalit na hugmak ang pader sa abandonadong balay Martes sa hapon, Mayo 13, 2025 sa Dunya Salud, Barangay Sasa, Davao City. Nga niya tong higayuna mihapak ang kusog nga hangin ug natumbasab ang punuan sa kahoy. Matud ni Mary Chris na narabaho siya diyang nahitabo ang insidente. Ako nagtrabaho po as utility sa diri sa eskwelahan sa Reta. Pinya kani akong mga anak, ako jud ni siyang intak sa didto ginauban. Kanina tingala lang ko sa iya kay wala siya ni apas ako sir ba. Kani naga uli-uli jud ko sir kay aron matiman ako kung bata. Katulan jud na time nga wala jud ako siya na nakita ato yung sabay og kaon ba wako kabalo sa mga hitabo. Gitagan ako dito sa akong ginamagwang anak nga natumbahan daw iyang manghod. Dagan ko pag-abot diri ginarisyo na nila akong anak. Ikaduha sa tulo ka magigsuon si Marcos, gihulagway nga bibo nga bata ug aktibo sa pag-eskwela. Kanang lugar sir ginatambayan jud ng mga batan-on. Katong jud nga time may hangin mo to natumba ang punuan, naigo ang pader, nadala ba nadaganan sila sir kay ipidpid man sila sa pader sa iha og kanang bibong na siya nga bata sa mukan ko kay lihukan sir masin niya ako pod kay mama bungangira jud kay ko sir labi na siya kay sugugan kay sa iyang manghod siya igagaw jud adlaw nga maghilak iyahang suon pero kala siya dali ta siya masugo sir niya sa klase maayo man ang ihang grado niya naga-report na siya sa kuon sa iyang binuhatan mabirigod ko sa eskwelahan. Bait na siya nga bata, labi na samat. Nadala pa sa hospital ang tulo ka mga bata ug gawas ni Marcos namatay sab ang iyang amigo nga si Pastera samtang angul o ginatambalan pa sa doktor si Suwad. Nagilang una nagkitaan, moto taga diri na daw ang iyahang ginhawa. Moto ilang kinabay check nilang pulso na apa man gilang gi kuan dayon sir. Mautong pag-abot ko diri ginaistoryahan siya siyang iyaan, wala pa siya response. Pag-abot nako ako din siyang gitapik sir, Marcos, si mama ni nana ko, ay nagkabalaka. Pagtaon sir, nihilak siya. Makaingon siya. Makasulti pa siya ato na time, ingon dyan siya masakit, ano ba? Ang ako na lang nadunggan, nga nainibuto. Pero wala ko kita nga na mga bata dahil nga nagdula. Ang katong isa na katong babae, nga gamera ang iyahang naunsa. Diha na namo naunsa nga, naghilak na siya. Pero dugay siya nakatingog. Kaya gidalaman dito ang katong babae, gidalaman dito sa mga balay. Yung kung nis, ikaw lang isa diha magunsa sa akong isa ka anak. Isa dili ko kaya makatanaw ma. Motong nanagan sila kani ana naman tong babae nga naapay duha nga ing kauban nga natabunan na. Gihaya na sa ilang tagsa-tag sa kapamilya sila Marcos ug Paul Jan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.